Say bato na taro labi tara man duha. Tulog. Matulog rin kita. Ito ko ay matulog ko eh. Sing na kay gikalimtan. Wala. Tulog. Wala kay gikalimtan. Ay. Atog Roger. Wala jilain. Akalain. Wala jud lang buhaton ay matog gid ta. Suma nimo. Day. Suma nimo kung sa tawo tay bata ron. Ito gani. Matog gid ta. Tunggu na ako. Ako gid buhaton ani gid. Wala. Problema buhaton na to. Apa man siguro buhaton. Sam day buhaton day na to day. Matog gid ta. Ha? Matulog. Ikapoy day ka. Nga ako ikapoy. Pamang kapoy ya. Magbilar ka. Magbilar ka ako matulog ko. Matog na lang tayo good night. Ikapoy ang akong manang construction worker. Tulog na lang daw, good night.